Reblocking o pagpahibalik sa ismen sa sapay patuman sa Mandaue City, human sa dakong sunog sa barangay Ibabo Estancia sa nasgutang syudad ni atong Sabado. Ang report ni Nico Serino. Padayon sa pagpanikay-sikay ang mga biktima sa dakong sunog sa Ibabo Estancia. Ang uban na busy sa pagpanghipos sa mga butang nga pwede pang ibaligya o ipatimbang. Ang ubang pamilya nagtolda-tolda na kay mamalik na pagpuyo sa dapit. Limsyuhan, nagpalit mi og kanang plywood, kanang kuan. Ug nahinabang, mao lang sa imo ikuan. Kaya kung ba na stroke manggod. Kadaghanan sa mga nasunugan, temporaryong nag-star sa barangay gym. Ang uban, ana karon sa Science High School ug Elementary School. Kadaghanan sa mga nasunugan, personal nga nanag-iya sa mga yuta nga gibarugan sa ilang mga panimay. Apan dunay moabot sa tulo ka mga lot owners nga giingong di na gusto nga pabalikon ang mga nanimuyo. Pero tingali masuwayan na itong hangyo kay maluoy magtano. Nakadeklara na og state of calamity ang barangay ug mitagana og pondo nga itabang sa mga apektado. Ang City Hall misaad sab og financial assistance. Samtang gusto ni Mayor Jonas Cortez mapatuman ang reblocking sa dapit. Lakip na sab ini ang pagpahibalik sa easement sa sapa nga magamit panahon sa emerhensiya. Reclaim gitong easement, no? Kay pareha sa gibuhat na to sentro man tuyong giso nga giwiden na to gikuhang easement para sa nga mabutangan na to maka layout ta sa katong dry hydrants, no? Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.